Karonhan. Di na gyud ta maglisod. Asa Ha? man ko dai ka? Kanang to nga asako sa bugas, ugma. 5 na kasako. Ha? Kining kuan na to, kining balay na to, dili na gyud ka maglisod, di na ka manghindo kay mukuha na kog mga mate. Kay nga naman, mangutana ka nga naman. Ang yuta namo dito, nahalin na, ipermahan na sa atong barangay captain, mahalin na to 25,000 ang halin. Gamay. 25,000 aliman ka ana plus na patong kuan dito. Lahi patong yuta dito nya, katong yuta pa sa diri sa Pikas ba mo. Yuta? Kumbaga, ang among yuta sa west mahalin 25,000. Ang among sa west mahalin po 25,000. So, East na to, pila? Oh, west ug east nami mga yuta diha. Ibaligya na mo na. 50 Oh, mil. wala pa Gamay yuta ra. na pero ugma mahalin na na. Ugma ay 50 mil kaya bisag asa gusto nimo. Dadon ti ka, asa gusto nimo ato? Ha? Akong plano kuan, magpatukod unta akong building. Magpatukod kog building, pulo ka swimming pool. Tapos mukuha tag sakyanan pulo nga Raptor. Sure na. Oh. Sure na na, way problema na. Kuha tag kuan, pulo ka Raptor, pulo ka Sniper, pulo ka Reader, ug mukuha po tag private plane nato. Kanang ato Sure. pang atoa lang. Sure Oh. gid na. Oh, pangatuan lang kanang paitan natay private plane der sa Pilipinas, matatag laing lugar. Pagbalik nato lahi na po na nga private plane, dili na tong sa Pilipinas kay ilahi nako ba sa lugar o bisag asa ta maabot lahi pabalik. Kay di man gud ko na nang kuan. So karon, dala sa kasbalay ha. No. Asa man ka? Magasikaso sa akos mga papilis, mga permahanan, mga pangalan, ibutang Uban ko. Uban ko ba? ayaw na kay may basig malangan ko basig ma-board ka dito kay siyempre daghan man gyud mo pa picture sa kuha kay siyempre di ba okay lang dire lang ka Sige. ha no kay Mag naman ko yung mga official dito mga mayor mga vice mayor na yung mga basig naga si president dito mo ato sa ko ha Sige, sige. ay tama day Sama. ako'y nalimtan akong plano is sa Davao ta magbalay Asa? sa Davao ta magbalay Asa lapit, asa lapit. ay tapos di ay kuan di ay wala day ko nakaingon sa imo nga mudagan na day ko pagka mayor ani atong barangay barangay Mayor? sa Tibok Davao del Sur Tibok Mayor? Davao del Sur oh mayor dagan ko dayhan nalimtan na ko ganiha magsigo na una ni ay kuan Saan day ko na? pangitaay ko 100 ka tao Sige. Nya, unsa man lang ano man? kuan ipahiyap na ko sa kwarta gikapoy na mangud ko ang kuan walay tigihap walay tigbulad inanglan yan ay tigbulad ug tigihap sa kwarta so matos ako ha dili lang ka kay magkuan sa kos mga papeles dito ba Sige, sige. ay kadali lang na kay 20 diha Wala yan. Bantay kang muli na buga-buga. Ubug-ubug ito ron ha kaya. Hindi kulit lagi yung radyo kung malambusan ron. Agang mayor buot dagang kog mayor ha di na akong puyo dere dabaw ko magpuyo kanang mga bugiro na palitan tinag mga kwan ha palit kog reader palit kog mga sakyanan palit kog eroplano ha magbala ko sa Davao ko magpuyo may building dagang kog mayor ha ako ay magbuot dagang mayor dagang kog mayor Han! Han! Asan to? Han! Han! Natanawa, hubog ko. Ako kumalong, anong hubog ko? Yung nadaan pa lagi, inom ko mga hubog ko. Tama siya. Hubog na hubog ka.
Yang tabi tao ka self nga di ka mag-inom-inom. Mag-inom yun ka. Yung ka, dagang kag pagka-mayor. Why, mabutar na mo. Kay permente, manday ka hubog self. Ganyan tabi tao ka self nga undangon na ni mo. Doon ka mo undang. Ikaw self ha? Naglagot na ko ni mo ba? Ha? Ingon ka, di ka mainom. Ano hubog man ka? Why, klaro? Why, klaro? Why, kay klaro self ay? Nag-asawa ni mo. Wala yung asawa. Atag na sa banda. Nagot eh. Aan ba ko? Ihatag na ha. So mga tatang, shoutout may sa mga nagpa-shoutout dali sa shoutout the Grace. Kay Gerardo Mondalico, kay Saka na Peñas TV Vlog, kay Rilan Lubitos, kay Marceliana Lari, kay kay Mr. Forest Vlog, and kay Richie Pedrosa. So imong family. And to my family sa City Tinago. Sa tanang nagnitanaw sa Mr. Atang Vlog. Og shoutout po diay kay Jeffrey Jed Blau sa classmate nako no, sa Davao del Sur State College, major in secondary education. So Brad, asa man ka nagtudlo karon tarungan ang mga estudyante niyo. So proud to be future educator. And then siyempre kay Jordan Campo, shoutout from Mandaon, Masbati. Then kay Jomar Aguirre, Las Peñas MTS Tracking Company. Then kay Sidlak Danobiner, shoutout. Shoutout na rin kay Miguel Calango, Santa Ana. Shoutout kay Charlie Bonsai TV from Digos. Hello sa mga taga Digos. Then kay Masael Taiko from Aklan, shoutout. Then kay Nash Canciancio, shoutout na rin. Then kay Rosalyn Marcos, shoutout. Ella yang ng Davao City, shoutout. Kay Aria Torrijos, shoutout. Then kay Gags XX Virus TV, shoutout. And shoutout kay Arnold Shabok, shoutout na rin. Then kay Roldan Lazy Channel, shoutout. And then kana lang mga katang no, sa gustong magpa-shoutout is comment lang yung diha kay mo mong i-shoutout hantod sa sunod na video. Then ay lang kalimot sa pag-click sa notification bell para updated mo sa mo ang mga Uploaded nga video. yes, of course. So kana lang guys, signing.